Yes. Nanami din sa Chang International Circuit. Mao ni siya guys katong bitong ka-remember mo itong ano nay namatay nga motor car racer nga 15 years old. Dinhi to siya oh. Mingo pang single lang. Dili mo kalubaan. Oh. Hi, nanami diri sa Buriram Castle. Wanna see the castle? Yes, you want to see the castle? Very big and beautiful. Kanang murag castle ba sa mga London, England? Naon ta ni siya ka nang Sa mga ano? flowers ba no? Oo, grabe kang castle. Init kayo, mananagpayong me. Super. Super init. Maglakaw pa mi. Picture-picture pa, Jude. Wow. Hala, sa Ate Ellen. Ellen! Nga po na siya Roll tayo. call. Dito na magunta ipag-free niya, oh. Nasa... ang Google... Wala ba yun? ang Google kay mali iyang gihatag sa mga. Minus ting Google pa. Mga kwarta. Oh, good. Nahulam gani kog dos ni Kayla gabi pangbayad sa train. Kay akong kwarta 11 ra. 11 ra kunya 13 ang pamasahe. Napakiutang kay Kayla dos. Unsa daw? Unsin lakutan yan. Napay dos ni Mano. Kaya ni siya entrance, oh. Ah, sige. Hi, naanata sa castle. Okay, Promise. get ready. Pause na ang princess. Tadang! You wanna see the castle? You want to see the castle? It's right here! Right here! Mao ni siyang castle din sa Buriram. Diba? Oh. Picture na ta, picture. Picture mo itong atong giaduan nga Buddha. Sige, Tats. Sulod, nung say sulod aning Do not move. this one. Please do not move. Do not move. Ah, dili i-move ang ano. Ay, naman po din mga flowers. Ay, siya. Hi, manghawid na ta. Manghawid ta. Ani. Pwede na rin sa loob na. Ano, oh, pwede ra kayo. Tats, picture ko diri, Tats. Yeah, okay. Please be careful. Let's have a picture. Lupad ng payong. Kira? Katigaga na pod. Mi, okay, may dalang na ba? Ah. Nindot ay ang hangin. Picture-picture pa sila. Ayan. Ha? Yes. Nanami din sa Chang International Circuit. Mao ni siya guys katong bitong ka-remember mo itong ano nay namatay nga motor car racer nga 15 years old. Dinhi to siya oh. Then ha.
Na sila Ganyan, nag-race. nagdungaw tao. Kanang na Wala siya, guys. Nya kainit man kaayo no. Mga tumi dito niya. Tanawa ang car. Wala, yung tapalan sa iyong. Kamay Cute ka. kayo. Cute ka yung car. Sa imo ka man ang sapatos ko rin. Pa yung pingit nila. Sa picture saan mo? May nga car, oh. Ah. Nasi ate yun. Nanang kamera ni ate. Hindi ko magpayong. Oy. Na siya. Mga tumi dito niya. Tanawa na to. Pero wala may racing good. Pero ambot lang ka. Makadot ha? Aman mga agi. Layo oy. Ay, na sila color. Layuan na to nagpark oy. Na siya. Tanawa mga sports car. Pituhan dahil ba? Pituhan ang... Guys, tanawa ko. Bago niya ang mga car nga pang racing. Sila nang i-prepare. Wala i-zoom in kay. Init kayo pa rin ito. Mag-unload sila. Ng mga car. For example, no, mahulog kaya na tanan, no? Mahulog ba? Sige, guyod ko siya, oy. Buka man siguro na yung race car, oy. Guyod siya. Na, mababa na siya. Init kayo? Init kaya? Ginami mga to dito, guys. Okay, so here we are. Here, wala namin yung sulod kay ano. Kung musulod mi, init kaayo. So, we're just gonna stay here sa mga gawas-gawas ra kay Mino. Na background na mo niya. Hawaon gid mo na ay nag-shooting oh. Car racer guro na siya ba? Naka ito ya. Ako picture sa inyo be. Hindi mo dakita. Ha? Para makita na siya. Hindi dapat di mo giparking kung car diri o kay sports Di man ganin niyo pansinon, kaya katag yung red in niyo. Sige. Dire dapit ako. Ana. 1, 2. Dali na diri. Ikaw ala. Dili ako kamera para Alam yung mga Pilipino dito na pangkuhan dito. ready. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah, destination of speed. Na ilang sakyanan. Pwede kayo. Okay, prepare lang niya. Story na. Gusto ko siya papapicture sa car, sports car. Pictorial gid sila. Init kaayo ay. Hi! Naana po ta sa Play Lapoon. Play Lapoon. There's a bar. Masakay ta ani. Sakay tag bagi. Dire tayo. Gusto din ako sa Francis tapos sa drive. Yay! Kung mag-ano din mo guys, kung sulod ay mo din Nakita bitaw na ako sa ano ya kung sulod ay mo din sa Play Lapoon, 100 baht per person. Pero dapat, ang mupalit katong nakamaka-istorya og time. No? Sabati ka. Para maka-istorya og time kuya, no? Singapore. Okay, guys.
Ay, hindi ba ito sa ano? Malaysia. Hindi na, Malaysian ka. Vlog na po siya. Vlogger na ni si Ate po. Diba, oh? Oh, see? Oh, nag-backing ni. Dili siya kalusot. Dako kayo siya. Ay, naadami ka kontra. Tawa. Nabili na po siya. Ooh. Na. Oh, ni siya play lapod mo makita mga basakan. Ano oh. Lake. Dito ko na sila yung obstacle. Ano siya. Monkey Bridge. Mo ni ang magibayara 100 tanaw kanal. Naulang sa ko kung ito sa Pareho sa kuha. Dali magiri. Pwede ba lang yung lang sa Namatay sa kanya. Uy, hala, gamaya ka silang bridge oh. Tawid ko si ate. Okay na kate? Siminto man ko natin. Atong tanawon te kay kanira gid mga kanal. Oo kasabot. Asa na atong yan? Ora. Dili man ito pa sa May. Ina-train pa nila para may construction worker. Ata dito. Flora, ano yun. Oh. Naaon ko. Sabi na akong mga dito sa picture ni ano ni Kim. Ah, floral man. Nakata sila. Uy, Clara. Nakata sila na ikay. Japan, they can do Nanay sila yung Mao nag-ingan siya, goy. Goon, goon. Nanaog po ko. Abi na ako masakay pa ko sa van. Abi man ako ka ng ano, ka ng... Sa unit niya daw, magsakay sila ano yung pwede ang bali lang. Gihat, ara dahil may gihatod mga ano, Nagdahon na po. mga ka-adventures. Man na. Gusto pa ko picture sa pan at least na Snow White. Sa Center Park. Eight farms. Eight farms. Eight farms. Okay ka? Eight na po. Ito siya. Hi! Dire na. Dire na oh. Oh, we're here. This is the entrance. Ooh. Wait ka, naray mo. Oh, gusto ko ako sakyan sa เราจะลงเข้าที่ Sa daw? ทางด้านนี้ครับออกประตูหลังสุดแล้วก็วนซ้ายมาออกทางนี้นะครับก็เดี๋ยว Ano ka bonsai? Nanda. Dali na sukod. Dire na sukod. Ika na gawas. Wala natin konti nga na ipakpak. O, bati. Wala, kami yung gabi. Wala, Merry Christmas tayo. Pwede na kami. Uy, makagay na. Ayun, okay. Okay lang. Sige kay i-tour me. Sige na, i-tour me. So guys, ito po ang Saya ra. Ito siya ang sunod sa Layla Pool. Ilang team karon kay Christmas. Happy New Year na di ay. Happy New Year na. I love Layla Pool. Yap, doon kay. O, dali daw. Picture sa ta. Kami mga gifts. Kanita na ako. Gee.
Murag maze. Naa siya picture sa hari. Ano siya ang Rama or King 9. Ika-9 na king. Siya. Ang current king karon is King 10. So this is the King 9. Wala siya. Puhan kay kung ano niya ay. Na siya mga guards, duha ka elephant. Binakog tinuod na petals. Dili di ay. Dili di ay siya. Mingaw kayo ay. Mingaw kayo. Guys, manulod na ta din. Hinuhapit na malubot ako ang camera. Malulod na ta din. Wow! So nice! Pindot ka. Uy, look! Nice kayo. Pindot kayo diri ma-photoshoot ay. Kaya pa man, sila wala to lang to. Sila parang isa ra tong picture. Hindi nakapin. Oh my gosh. So nice and beautiful. Look. Yes. Pindot kayo. Kani siya guys, made out of Kaya bitang taklob sa water bottle. Taklob sa water bottle. Oh? Oh. Kaya taklob siya sa water bottle. Diba? Taklob sa water bottle. I like color. Kanindot. So, ilang plants? Oo. Awa. Nakapo dito, another taklob sa water bottle. Oh my gosh! Sige, hapit na dyan siya. Pang last na lang gini siya. Kaya siya din hinga house is, siya, tanan fern. Oh, di ba? Uy, pero kani nga fern jud ang pinaka-rare. Haman. Kani. Ay, kani Kulot. Haman kakitaan ni Be. Common man. Wala man ni sa Wala ni sa Pinas. Fern. Loba. Kani wala ni. Kani common. Hala, aswang. Di ay. Okay. Dire na ta sa pikas na house. Coming to another house. Na siya, Nag-garden sila, mga gardener, Carnivore. Dito na kita. Carnivorous plants, meaning mga sila garni. Mga insects. Battery exhausted na dyan Wow, siya. I got it. Nakita na rin ako. So guys, nalubat ako ang camera no. So nakaanata din nag-switch na og phone, naka-attach ang power bank. Tanawa guys, this is the global warming room. Ang elephant, nag-wish sila din ha. Nakanang mga coins na siya sa taas. Look at that. Diba? Nindot kaayo na pa jud. See? Nindot kaayo. Na.
na ron nga tuan, mga cactus siya. Mga cactus. So, let's see. Right here. Oh, na ay mga pyramid. Wanna see? Okay. Kani siya mga cactus to. This is real. Real na siya. Real. So, pagkati,ห้องเท่าไหร่ครับห้องเต็มก็ต้องเหมาเป็นหลักเลย 180 per head. ซื้อมาในราคาคุ้มได้ครับเป็นติดจัดเดี๋ยวติดต่อที่เซลล์ด้านหน้าแล้วก็จะมี Oo. Oo, per night. เรามีโรงแรมด้วยครับ Na sila ano din ni, na sila ที่สด stay in. อันนี้ก็จะเป็นศูนย์กัญชาเพื่อการเรียนรู้ครับ Oo, jeep. อันนี้เราปลูกจริง Marijuana. ด้วยครับอยู่ที่ Adili ta mo. Marijuana. Yeah, Wala marijuana house. yeah, marijuana house. อันนี้ก็จะเป็นศาลาโรงพยา Herbal, herbal. Ongoing pa construction. ตรงนี้ถ้าเป็นครูมาสอนเนี่ยสามารถติดต่อที่เซลล์หรือว่าจากคณะน้องๆนักเรียนมาได้แต่พอที่นี่รับนักเรียนได้ถึงพันคนเลยครับ Na sila yung mga apartments nga pwede katulungan ka na siya. 180 per person per night. Yan ang mga mura kiklo, mura sa kiklo guys. Tapos ini, morning ba tayo sa king number 9. Muna na yan ang museum. Yan, gulong estudyante. Museum, gulong museum. Sustainable world. Dito ka kayo. Out. Dira, day ka. Picture natin ka. Sige. Ready? 1, 2, 3. Okay. Ready? 1, 2. Okay. Layo, pero okay lang.
Lubat na ko! Guys, before malubat, dapat ano ka dali. Dang! Guys, lubat na jud ko. Thank you so much for watching. Yes, and don't forget to please subscribe, like, and comment, and share this video if you like it. Thank you so much. Daghang salamat mga amiga, mga amigo, mga kalakotsera. Yay! This is it for our adventure.